Gipangunahan ni Deputy Speaker Bambi Imano ang paghatod sa duha ka mga dagkong proyekto sa lungsod sa Mantikau, Misamis Oriental. Unang gitunol ang balor 20 milyones nga overpass sa Punta Silo, Mantikau, kuna sa usa ka blessings ang gihimo sa pagpanguna ni Reverend Father Juliano Ritiques o ni Reverend Father Richard John Diloso sa Mantikau Parish. Labihan ka mapasalamaton niini si Kapitan Rosemary Failnar, gumikan dako kaayo kini ug tabang sa barangay nga malikay sa mga aksidente sa dalan. Karon gid siya nga area sa mga maligsan mga bata. So ato lang bago lang galing mga last month na ako'y nahitabo kay need ba siya guidance. So karon murag nahimo na pud karon ano to ina ang pagsaka sa mga estudyante. So iwas na pud sa malisan na pud ang ilang Insidente pud sa diri sa dalan. Oo, okay. Salamat ko ni Deputy Speaker Congressman Bambi Imano sa iyang paghatag ani nga project. So maghatag kini dugang kalabuan sa akong barangay ug listen na gid ang kanang disgrasya diri labi na diri sa eskwelahan. Apil si Mayor Stephen Tan sa Mantikau nagsaysay nga kaniadto pa problema ang dalan sa dapit tungod sa taas nga kaso sa insidente sa dalan. Kani atong turnover project karon na overpass diri sa barangay Punta Silo sa lungsod sa Mantikau. Dugay na kayo nato ni gihandle kay tungod daghang kay mga aksidente nga nabo niini diri. Tungod kay dili sa atong makita diri sa wala eskwelahan nato ni Punta Silo Integrated School. Ayan po sa kita simbahan. Daghang kay mga residente din nga kita kay tumiid kay atong dalan taas kayo. So ang mga sakyan diri kusog kay magdaragan. So naginoy tabog diri ang mga kabatapunan na liksan, bangga. So nakita na ko kung sa importante nga kinahanglan gyud nato matuturan kaniyo sa overpass dito. Gumikan niini labihan ang iyang pagpasalamat kang Deputy Speaker Imano nga nagbubuog proyekto sama niini. Kang Congressman Bambi Imano, no? So nagpasalamat kay ko sa iyo kay dali ra kayo na proseso ni no ano pong mga siguro mga between 6 to 7 months i-grant na dayon kani mga proyekto. Human sa pag-turnover sa overpass, gipahigayon na usab dayon ang groundbreaking o capsule laying sa balor 27 milyones nga public market sa Mantikau. CDPWH Misamis Oriental 2nd District Engineer Achilles Pimentel naghatag og detalye kalabot sa proyekto. Nagkantidad sa 27 million. Mao kini ang construction of multipurpose building, public market, poblasyon Mantikau. Ug ang atong kontraktor niining proyekto mao ang G. George Construction. Then doon na siya ay contract amount nga 26,629,768.68. O doon na kini siya ay project duration nga 255 calendar days. Then kuan siya na hopefully mataliwas kini pohon sa March 8, 2026. Sa iyang bahin ni Mayor Stephen Tan nagpasabot sa panginahanglan sa lungsod nga mabag-o ang merkado gumikan sa kadugayon sa merkado ug kinahanglan na usab nga maplastar ang mga mamaligyaay. Proyekto kang Congressman Bambi Imano ang ako is to improve no ang mga struktura dito kay tungod so karaan na gyud kaayo no ang mga struktura dito sa merkado. So nagpasalamat gyapon ko gitagaan gyapon kita no og sa bag-o di actually do hagin ka building no so at least mausap ang hulagway sa mga merkado, at least ma-modernize na nato ang merkado na limpyo, haksay, no? Very matawag nato, very presentable, comfortable sa atong mga mamalikay o mga tungan sa kalihukan ang naasab naghatag sa ilang mga mensahe si board member Dexter Yasay. Nga naay mga kongresista nga moadto sa ilang mga aktibidades. Halos ilang kongresista makita nimo tuara sa kauluhan. Halos di nagagabalik sa ilang distrito. Mao nang naay rason nga posible na isgutanan ang Ghost Project kung taas pa kay na nga isgutanan. Pero ipaniguro na ako
sa panahon nga siya nahimong kongresista, nahimong gobernador, o karon mibalik pagka-kongresista, walay mamahitabo nga ghost project. Ngano? Gikan sa groundbreaking, hanto sa turnover, gipaniguro nga naa ang iyang presensya. Akong pagyukbo o pagtahod ang nangamahan sa atong lalawigan, labi na sa segundo distrito, ang atong Deputy Speaker, Congressman Bambi Imano. Lakip si Board Member Nancy Madhos nga nagpaabot usab sa iyang pagpasalamat o pagdaig kang Deputy Speaker Bambi Imano sa nasangpit nga proyekto. Atong pasalamatan si Congressman Bambi Imano ug ingon man ang atong nasudnon nga pangagabhanan kaliwala nga karon daghang batiko sa kanila apan atong makitaan kanunay napigbisog ang atong Deputy Speaker makakuha lamang og pundo para dinhi sa atong lungsod sa Mantikaw ug sa Si kanhi Board Member Buboy Sabal nagpaabot sab sa iyang pasalamat sa katawan paghatag higayon, mahuman iyang termino ug nagpaambit sa kaikag nga basin mahatagan sa laing higayon kung gikinahanglan. Si Deputy Speaker Bambi Imano nagpaabot sa katawhan nga taliwala sa mga pag-BI-BI nga nahitabo karon nga ilang na sinatian, dili kini makapugong kaniya nga magpadayon sa pagpangita og pondo aron adunay mabubo nga proyekto alang sa lalawigan labi na sa Distrito 2. Ug moingon, salamat kay gayon nga inyo kong gitagaan sa kahigayunan mamunuan, pero wala ko tinuntuhi ang inyong higayon nga gihatag kanako sa pagpangatungdanan dili sa distrito. Kanunay ning batakuson, abig pakauwawan, kamuluming dagma, kanunay ning dagmalan. Mauban gani mo share of life pa. Ay tayo. Apan laumi, bisan pa kada adlaw ko nila batikuson. Bisan pa kagawad kada adlaw ko pakauwawan. Bisan pa kagawad Luther kada adlaw ko nila bugal-bugalan. Laumi, kadi pagyapon ko mundang og pagpangita sa kaayuhan nga madala dinhi sa atong distrito nga makahatag sa kahupayan sa katawhan. Mga igsoon, sama sa kanunay, bisan pa man sa among kalisod, bisan pa man sa among kapobrihon. Ako ug akong mga kauban, magpaubos pa lang gihapon sa landong sa padayon Pilipino. Mao kadto atong balita nga nahipos alang sa balitang lokal. Kini si Miss Orstep Berganyo sa Miss Oradio. Mo balita, mo alagad, mulingaw.